Hello everyone! Magsabaw kabaw ta today. It's November 1. Happy Halloween everyone! Trick or treat! Sa mga gusto mag trick or treat. Tsari. So, gipaambit man may nag-ihaw dito. Usang tapok po ni siya. Mga usang kilo ka pa ni usang tapok ma? Or lapas o usang kilo? Lapas o usang kilo ang usang tapok. So, mo rin siya. Ang sabon ng uban is adobohon. Ibutang sa refrigerator sa itong uban. Okay? Muna mga inandan ako ganina na batong, na atay talong, na atay bombay, na atay kamatis, imong lobot ni kamatis, imong notch ni kamatis, imong ipagtulig ng mga bata dyan. Bitaw na po tayo okra, and then atong idugang ring atuang kalabasa, para dili po siya as in kanang konkarni bitaw dyan mo sa atong sangkulan o mga utsan. Okay, so ako pang hiwaon ng atuang kalabasa. Ang atong kalabasa, ang imong lubot nagbasa. Kalabasa, ginseng lubot nagbasa. Nahabaw na rin gini. Kano kaya heights mo ni mo, no? Kalabasa, ginseng lubot nagbasa. Sakto na siguro, agahi lagi mo. Okay, so nindot ting dako-dako, no? Dinan siya kong kalabasa, it's my favorite. I love kalabasa, I love batong, I love talong. Ang okra, dili kayo naku love. So dito kamatis, di po ito dire. So ako amaning style, di ka magbuot, no? So ako ning ipang yabo dito sa atong kaldero once malata na itong ato ang karne. So mo pa may pagbutang dito sa karne, so mga isang oras or 2 oras pa sir to kay karne kabaw, bitaw gahi bitaw na siya. Okay, sa itong sa ibutang sa refrigerator, padali lang awon. Yan na po siya, kubot na po siya og cellphone. Once makakubot ng cellphone, dili lagi na niya buhian. Unya na lang hapon or gabi siguro niya buhian. So gikan na siya na mugha, mo ito yung mga binugna dito ipakita. Papahimos diha kay hapit. Murag karong adlaw na tama ning ato ang internet karon dili sa ta magpa-load kay mahal na jamo wala tay panggasto, okay? So mo ni ang mga binugha, diha. Sa juju mo sa ni mata na mugha mga alas, usto oras sa mga alas 3, alas 4. Ni mata kay na mugha. Mo ni ang binugha. Pagka magpamugha naligo in tawo, hindi mahadlok papasma. So diri gagamit pa siya og cellphone. Ila pag cellphone diha kay ako maglata ko sa karning kabaw diri. Si mama, asa man si mama nagtualya man si mama sa kama. Like oh my god. Are you gonna walk? Are you gonna walk out? So di ara labi ang kadyo no. Di pa ubang mga kahoy nga binuga sa akong papshi. So ugnay mga wat dire. Muna mo ipampuspos sa mga kawatan, sa mga kontrabando. Papunta po mga wat dire, wag mo po makawat dire, kaldero ang kawaton, cabinet. Kini mo mga kawaton, kini ang mga kawaton, kawaton ka like oh my god. Laba kay po mo kawat ang so kani among ipuspos. So kamong nagplan nga mga wat dire. Pagbatay mo kay kami ipuspos na mga kahoy dire ni 2x2, na 2x3, na 2x4 na ay kabilya nga ituhog kanimo, o gusto ka matuhog, di ba? Napay payo nga ipuspos nimo. Di apoy, isa tawag ani. Bundol. Muni ibunaw sa imuha og moari ka diri mangawat ka, no? Napay pala kinsa ni? Istorya ha, kinsa ning mga ugnay nga plano mga wat? Basta na diri. Mga taga City Jail. Charot, City Jail. Tomorrow. So ito ang nagitakang nga agad to ang sabaw nga kabaw. I'm so excited nga mo kaon. Supposedly hatod dito siya alas 9 per late naghatod mga quarter to 10 na. So late na po siya nalatan. But hopefully malata ni siya before 12 noon. Kailan mi siya mo ihigop og sabaw. So mo po ni among ipaniud to. And then syempre sabaw kabaw dapat na ay Coke na panulak or Pepsi na panulak, di ba? So mama, palit ka og Coke or Pepsi. Like oh my god, sa kumantayan ni siya na. Ako ni siyang preventin og check og malata ba ang or nalata na ba siya. Kay para matimplahan. Dito magamit og magic sarap. No magic sarap kay makadaot ang magic sarap. Asin, no pud vichin, no vichin. Asin lang ta dire and then dapat daw na di po ni siya kuan ma kanang dahon sa tambays.
dapat down sa tambes, udlot. Lami ng udlot kay para murag kuan pa bitaw ang udlot kaysa anang murag daan na nga or kanang gahi-gahi nga dahon, lami ng udlot. So again, ikaw Mary Ann Maestrado, di ba ka maglaway diri mga unmix, tinabaw kabaw, mo inom og sabaw. Mo inom og sabaw mo kaon og unod sa kabaw. Di ba? So Mary Ann Maestrado, pag sabaw po diha mo hadiya. Happy Halloween everyone. Trick or treat. All Souls Day. All Souls Day ba ron? November 1? O sa man, November 1 All Souls Day or All Saints Day? So November 1 is All Saints Day. Happy, may makag-happy All Saints Day? May kag-happy ma? Happy All Saints Day unya. Oh, Happy All Souls Day. Happy All Saints Day ang November 1. November 2 is Happy All Souls Day. Di ko sure na ba happy ha. Basta kay All Saints o All Souls. Okay? So, yeah, maghuwat ako maluto ito siya. 2,000 years later. So, mga usang oras nang nilabay sa pagsugod og lata sa ato ang karning kabaw. Ang akong ibutang is ang kalabasa. Kalabasa imong lubot tagbasa. Og ang gamay na bombay. Og siguro ako lang ibutang ning okra, no? Then later na lang ning batong og ang ato ang talong. So, ang akong pikas kamot, tagkubot sa camera, akong pikas kamot, tagkubot ani. So, unsa man nato ni? So, maghinay ta ani para dili tayong tawon. Madisgrasya, simba ko. Hilo ni akong kamot ha. Nahug, awa man sa mo. Nalintubaw si Pop Shay. Oh my God. Super azo. Ako lang po ibutang ng kamatis, no? Kaya maglamit maguding nalata dyan mo ang kamatis. Ayan, doon mo pangatagak, please. Please, please, please. Oh my God. So, akong giputol ang video ganihan, no? Kaya biligro sa mo og mag video pa ta. So, diara, ako na nabutang ang ato ang kamatis, ang ato ang okra, og atong bombay, og atong kalabasa. So, ato ano po na siyang pabukawan for another 1 hour siguro. Ako na po na siya nitimplahan, ganyan ako nang giputang asin. So, let's wait og kung sa'yo resulta ni, okay? A few moments later. So, karon ato nang isunod ang ato ang betong o gatong tailong. I'm with Inayshie. Pero ako ma, may kong tabang ma. Ito nang ilunod na itong betong ang gatong corn. Kaya lata na siya, lata na siya. Almost 2 hours na siyang gilat on. So for sure, lamian na yun na siya. Humok na. Be careful, mamshi ha. Kaya bisod na siya mo ito ang dungaganan diri oh. Sipya ta ni sa bako tilawi ma. Gamay rag sabaw ni gamay ag sabaw. Faktura man siguro ma. Pero ang lasa niya kaya ba ang timpla? Ay sakto man siguro ang sabaw ma. Dungagan na to kay tabang. Sakto ra. 2 hours later.